Okay mga igsoon, kung mahimo i-subscribe niyo ni Espiritu Hanong Gasa o kaning among YouTube channel, dili ni para kanamo kun dili para kanatong tanan. Nami kaning mga tapiko depende lang sa pangutanan ni Rene Boy. Kamo mga pare, mga pastor pod, mga unsay nagwali diya sige naman akong ingon ana. Wala may papel din sa kalibutan pero ako lagi ning isulti sa espiritu nako. Kadlo ka na to ang Diyos, siya gyud ang maningil sa atong mga binuhatan inigabot sa panahon. Wala mi naguna-una kung unsa ang tawhanon kay nadungog gid ako una-una sa espiritu, gisulti sa espiritu nga kanako. Mobalik na gyud sa dili madugay. Hoy, ikaw na kay depende sa pangutana, maora po na ang akong itubag kanimo. Balikon ko, i-subscribe ninyo ang Espiritu Hanong Gasa nga parang masabtan pod sa mga bata kay ang mga kakuha sa bata ba na asawa na anadiha mo na nga ang mga tao karon nga wala na nagusay sige away nya kung magsige tag-away kinsa pa man ang dadon sa bagong yuta o kinsa pa man ang giingon ni Kristo nga dadon sa bagong langit o bagong yuta. Boy, nalang ko ipangutana kay Angkol no bahay na ning sa atong umabot nga panahon para makapangandam kita sa atuang kaluwasan pagabot sa atong sa katapusan sa atong kalibutan sa Old Testament no sa panahon ni Noe katong sa panahon mo ni Noe nagbuhat sa karka kay kaniadto gilaglag man ang kalibutan pinaagi sa tubig ug sa pagkagaron kay ang kalibutan karon naglagon man pinaagi sa kalayo unsa nga arka na pud ka atong pagabuhaton karon o pagahimuon sa espirituhanon. Masama itong buhatang karong-kol nga aron makapangandam ta para sa umabot na kalaglagan. Kana boy ay mong pangutana medyo bugat na kay naay na naghubad anak nga usahay. Shout out lang sa nagsultian ni kay tumingon mo nga nakahubad mo pero paminawa lang ninyo ang akong isulti kay kinahanglan mo base kita sa balaang kasulatan. Di ba sa una boy si Juan na bunyag pinagi sa tubig kay ang kalibutan kaniadto ilaglag man pinagi sa tubig, di ba? Mo na nga gibunyagan na mo sa tubig kay sa ato pa ana ang pangalan nimo perlas na mo ba nakakalot na og mga perlas mo atong si Kristo nagpakamatay siya bulawan man siya kay siya man ang Emmanuel nga ipadala din sa kalibutan kay di ba nagpabunyag siya ni Juan. Kay ang Old Testament sa una kay iyamang papason ang karaan ang mga daan nato nga pagtulunan o kinsa karon sa una nagtukod og simbahan mga Levita gawa si Melkisedek kasi Kristo man laray man ni Melkisedek siya, di ba? Espiritu mo nang nagpabunyag siya aron patagon niya ang mga libaong abunuhan ang mga libaong patagon ang mga gansang-gansangon og espiritu ni ang hiwi nga dalan pare karon gipadala pagbalik niya ang espiritu kay dito naman sa salangit kani daog man siya libaan ka tuig libo ka tuig ang gipangayo, di ba? Isa ka tuig sama sa kalibo ka tuig. Mo na karon gisumpayan ako gisulti niya ni ako ning giantusan gipakamatyan ako ni kanang sige kong ingon nga malipay man gani ko nga kuhaon ko sa Ginoo kay pait di kay magwali sa kamatuoran. Mo na karon ang bot ipasabot ni Kristo magbunyag siya sa espiritu ug kalayo. Mo nang ako man ay ang gitahasan boy mo nang mo reflect mo usab akong panagway mo usab depende katong pakitaon, di ba? Bulaan man tong mutuo nga wala nakakita kanang mga nagsultian na boy nga naapod nila mas maayo ang espiritu ang maghimala kanimo di kay magbuhat kag laing himala kay magbunyag man ko sa kalayo og espiritu dili si Kristo. Unsa may bot pasabot na ako nga magbunyag kag espiritu og kalayo dili na kamo na ko bunyagan sa inyong pangalan dili na kamo kay nahuman naman mo bunyag sa mga pastor o sa mga pare kumbaga bunyagan ko kamo, duhigan ko kamo, pandungan ko kamo kay daghan nagpandong-pandong pod ron boy. Kinahanglan tanawon pod nila nga naghimala pagyud ni siya ang naghawa pagyud sa kalibutanhon. Mo nang gikuha nako ang inyong mga sala nangaliyok ko ngadto sa Dios nga papason straighton ang hiwi ninyo nga dalan sa una. Dili ko si Kristo kay si Kristo dito naman sa langit basahagon na niya sa balaang kasulatan kay si Kristo nagpabilin sa langit
o magpadala siya laing Mesiyas nga naga-antos boy. Dili Mesiyas nga naglingkod din sa lingkuran ng pinasilunggan. Anaa sa balaang kasulatan nagtuanan ninyo sa espirituhan ng gasa nato aron mapamatud-an ninyo ang among gisulti na bagyo ni sa balaang kasulatan kinsa man kuno ang akong agalon kay ang akong agalon ang espiritu man gipadala sa amahan nako dinhi mao gani nga maghatag sa kanako pinagi sa akong kasing-kasing isulti nako ninyo kay naglimpyo man ko pinagi sa akong pangalan sa akong kinabuhi mo na karon man nako boy Uman ako og pag-antos, uman ako hilak. Ako na ni isulti ang kamaturan kay ingon siya, anak, isulti ang kamaturan haron dili ka mabugatan, dili ka magilak, di ka mag kanunay nag-uol. Mo nang sa una nag-uol ko boy kay sakit gyud ang akong mga silutian. Kay nahigog mamampug ko sa nga nagawali, mga pari, mga pastor. Bisan ka nagtanaw ko na ni Kibuloy tanaw ko do. Hayahay ra ba na sila nag-abot sa panahon nga mo sila ni. Mo na kanang nagduhig ko. Busa ka mo nga mga tao nga diya nga mapaubsanon, nagpaubos bisan dato mo. Anilang mo na ako kay naglibo ko. Kinsa man akong hikapon, kinsa man akong pandungan. Kay ang mga tao nag-ingon man po sila na naman sila yung mga pulpito boy. Kay parang papason ang mga sala. Mas maayo pag ganitong dakog sala boy na mubalik sa Dios kaysa katong na sa simbahan na sila gitukod sa tao, sila na ang tinuod, sila manang lisod kayo kung magsulti ko ani maigo gyud ang mga pari, ang papa, obispo. Pero daghan sa daghan na karon ang nagbutyag sa kamatuoran. Dili ta mo tipas sa kamatuoran. Mahadlok ta sa Dios. Ayaw kadluki ang lawas ninyo makapatay sa inyong lawas, kadluki ang makalaglag sa espiritu. Makunsa man itong mitso boy, na maayo ang mitso pero sulod dahil sa imong kasing-kasing ugaw dahil patay dahil muna magduhi ko karon kay laglagon man ta karon sa kalayo sa espiritu. Dili simbahan ha, dili simbahan kay tinukod na sa tao ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing manang limpyuhan niyo paghuman na kog hikap limpyuhan na ayaw pamalikas ayaw paghukom mga ginikanan ayaw pasok ang anak tawra inyong ginikanan bana higog may mga asawa tawra pod ang inyong banana sa balaang kasulatan. Mana nga kung kinsa tong nakadungog ani, kung mahimo usbanin niyo ni sa inyong mga pinulungan kay do si man kaganghaan boy, mag-usab-usab man ni usbani kay ako igo lang kong nagsulti nga ako gyud mismo konkreto gyud ko ubos ko nagsulti kaya akong pinulungan depende lang sa mga tao nga dapig ka nako. Kay kung magsulti pug ko og lain-lain nga pinulungan magpataas naman pug ko sa akong kaybalos kaliputanon. Di ba boy? Ang uban nanambal, ang uban manghilot na sa balaang kasulatan kanang sa espiritu ng gasa i-follow lang na ninyo na puno sa Facebook Reels kanang nag-ingon nga ang Ginoo na amagoy nag-ingon sa kuha diri nga na ko na Facebook ang Ginoo ba di ko nga ang gahom ang butang tanan sa kalibutan ang gahom sa kalibutan iya na sa Dios Amahan gisakmit na pinaagi sa garbo boy. Pero sa kuha kung magpasigarbo ko sa akong kaugalingon gamito na ko ang Dios aron madato ko kabalo na kakid sa akong amahan. Kanang mga tao nga nagawali nga nagpasigarbo sila naggamit sila nga sila makaluwas boy kana boy mga mini nga mga propeta walay tao nga makaluwas gawas sa Dios bisan ako nagsulti di ani mo anhi lang pud sa kuha magsimba mag Bible study man ta sa matag hapon dili na study kun dili nagprayer ta para sa kalibutan matag adlaw nagtipon pud ni sila dinhi tanawa karon pila na katuig nato nga sakripisyo wala tay mga balao dinhi no wala tay activities wala tanawa pa ng simbahan bot-bot ang mga activities para magtapok lang gid ang mga tao tuod wala tay activities pero nagkadaghan ta busa kung naa ka mo dinhi ayaw mo pag-anhidri nga makigsumpaki lang nako makig-away lang nako paminawa ninyo una sa tanan pamalandungin ninyo ang akong gisulti sa espirituhanong gasa o mahimo mag-headset mo kaya ang garbo sa tao boy lisod kay boy labi na kung naapod sila gidala murag taas na gani sila pangunahuna taas na ilang kahibalo yung nasa una ang mga apostoles ang bot ipasabot ang buhato na karon dili naman ta sinuwi no dili naman no dili na ang bot ipasabot magduhig ko sa kalayo sa espiritu kay musilaob man gyud ni ang kalibutan kung mingon mo nga dili tanawa karon ang mga katalagman gisulti naman namo na sa una sa layo pa na sa una boy wala pa tay YouTube wala pa kay gipugngan pa ko sa nagpugong kaya may nagpugong ani sa una
gisulti na nako na ninyo nga naagi mga lugar nga mo sila og gawas. Mo sila og gid ani, gipahibalo pa man na mga katalagman pa man araw makaandam ta maka-prepare. Kumbaga karon kumbaga warning pa na siya no. warning mo nang gusto ko magduhig ko sa espiritu pandungan ako siya gisultian ako sa iya sa espiritu. Kanang ginasulti nako para sa pamilya. Kanang ato mga kinay ayaw pamalikas na. Kung naay mga tao nakig-away ninyo pagpaubos. Kaya di ka nakita nga nahigugma sa kaaway. Tanawa karon ang mga nasod gisakmit na silang mga karbo mangboto ng nuclear boy maabot yung ang panahon masunag na pinagi sa garbo sa tao manang wala nakahusay ang mga tao nakalagad ka sa katawan pero tanawa ang imong binuhatan ang balaod boy sa kalibutan puri mayo pero ang nagunit sa balaod tungod sa atong garbo ug kakog mo'y nahimo inoong tawtan Tama di ba tanawa karon padulong na pod sa mga sa eleksyon padulong na pod sa political image na po daghan ang po mga political nga mga gimbuhaton nagpahumot na ang mga tao nga gani ingon daghan pa gini ingon ako mudagan ko dili wala na gidawat na ako nga akong kakuhan naglisod man gani ko pagsulti sa mga tao para sa umaabot mas dako boy ang silot sa Dios sa mga taong kahit ug mga ulo busa kamo ang mga diehard sa inyong mga pagtuo kay sure na gyud mo nga maluwas dito lang mo ay wala ko nagpasabot nga ganuyon ko kamo dinhi anion ko kamo dinhi dito mo og sila na'y malubag unya inigabot sa panahon mamatay man kita boy manang uban sa kuwate nagunahon na ang tanan nga maayo nako dili ta maayo bisan si Kristo di maayo depende sa pagtuo bisan ang mga doktor kung maingon mo maayo sa doktor bisan ka nang mananambal ka nang nagpaambong nga manambal nga maayo namo dili kita kaayo boy gawas kung aduna pay panahon nga maayo ta dili ba tama gid mana sa kwadre maingon din sila kung mo-reflect ko no mausab ko no kung kamot mas grabe ang ilang gipadala sa kuang mga katungod boy kay gusto ko silang ayuhon kay mausab ko no mga panagway ni Papa Jesus mana ko mas maya gipakita mo pagampo lang mo niya pasalamat kay nakakita mo tuo gyud mo niya nga gigamit lang ko maayo na ka mas malipay ko boy kung nakakita boy labi nagdako pagtuo pero ang problema boy nakakita pa mangita paglain mananambal tanawa namatay unang ako shout out sa mga nagsulti wala ko nagpasabot na kamo akong gano'n yun dili gisulti lang nako ni ang gisulti sa espiritu nako nga kaninyo ay mag-uul man ko boy kanang akong ingon ninyo nga akong mamatay mudool ako kamo dili man mo espiritu nang basagin nyo John 14 ang saan sa espiritu kung tawhanon mo dili gid mo kasabot bisan ang mga pare di ko sabot nag-exorcism na sila kamo nag-exorcism mo magsulti na ang daotan ana pero ang dapig na mo gusto na mo pare ka man, pastor ka man, kung sa man mananambal ka man, maghilot ka man, ang maayo ng anghel ang nagtulo niyo diyan. Ayaw gamitan niyo ang gahom sa Dios pinaagi sa dautan boy. Tama. Nakabalo nakakin sa imong amahan. Tama gud. Sunugon man ni ang kanang giingon nimo ang sauna si Noe sauna nagbuhat og arka. Naabot kitog 30 ang katuig pa ang uban na tagbaw na dili na malahotayan mo sige ko ingon ang nagpabiling malahotayan kinahanglan malahotay gyud ta sama ta karon nang nagbuhat og arka dili arka nga kay dili man talaglagon sa kalayo unsa pa may sunugon nimo kung nagpatay ka sa imong sala kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas sunugon man na ang imong sala boy dito sa kalayo kay gipotli gani si Kristo bulawan siya di ba no? Ang yang pagputli niya pianagi siyang pagpakamatay. Ako pod kanang gidawat na ko ng espiritu kanang ingo ko. Sukot magani ko kaon sa Ginoo nga karon dayon. Dagan ang maingon ako. Kahit kayo magwali boy. Sa pagkakaroon dayon ko dili ang gidita mo musalig sa ingon nga magbuhat og arka no kay daghan mo ingon nga ang simbahan karon nga gitinuod sa tao may arka. Maka ako na kamo ang nagkunya wala ba na sa Biblia nga pabudalan man gani na tanas gipadayag ninyo nagbuhat-buhat kini sila kay gipatay man nila sa San Pablo si Pedro gipampatay man nila kay gibalik man ang karaan nga pagtulunan di ba naana ay biyain na niyo ang karaang pagtulunan adto na ta sa bagong espirituhanong paso kay naali ang hawom sa maayong balita naana basahan niyo na kamo magbabasa man kani sila sa Biblia
Boy, kadlokin ninyo ang Diyos. Baka mo mababasa kadlokin ninyo ang Diyos kung si Kristo nito man sa sulat ni Isaias, kinsa pa kamo. Manang ako, isog na ko magsulti dili. Isog ko sa akong sinultian lang, pero huyan ko sa akong pagkatawanon. Muna nakita ko ninyo dito sa YouTube, dito sa tuang reels kung sa'y maghilak ko. Yes, kay huyang jud ko sa akong pagkatawanon. Nasayod man po ko, kay tao man po ko, boy. Di ba? Tama. Na po ko'y garbo, na po ko'y tanaw akong pamilya, nang inabuhi po ni sila, nang eskwela pa po ni sila, nagtudlo po ni sila. Ano na sige kong hangyo karon sa Ginoo nga, Ginoo, taas-taas pa ang kalibutan karon, pero maingon lang siya, hapit na gyud kay pagdawat nako sa espiritu. John 16, basahan niyo kana, usa ka taong tinawag himong kauban o gabyan na sa balaang kasulatan, dili unsa yung pagtuong nga espiritu nga naa kanako, siya ang nagsugo nako. Tanawan niyo akong sinultian. Madunggan ba ninyo sa inyong mga pare o mga pastor inani pagsulti? Ayaw gyud niyo itipas ang balaang kasulatan, boy. Kaya ni suko nagjud ang Diyos karon. Tanaw ang mga katalagman nya ang ato arabang basunon si Kristo dayon, Ginoo nya. Tanawa kanang manguros ganita nya, sige tag pamalikas unsa na pa Dios pasigarbo na. Kung nag-sign of cross mo, ayaw mo pamalikas, ayaw pagdumot, wag tanga ang inyong sala, ayaw kasuko kay kabalo ka na gigamit niyo si Kristo halang imo lang ma-expose ka nga kunuhay katoliko, kanuhay reliyoso, dili nya. Kung namalikas ka, kabalo ka kinsay mong amahan, nga na yaga-yaga. Anak boy, anak amahan, anak o balaang Espiritu Santo na ayaw anak kay murag giputol nimo ang balaan. Sige tag ampo amahan namo, pero tanawa diri lang sa imong lang liog, dili kinasing-kasing gyud, matuman gyud tumanon ang pagbuot dinhi sa yuta men sa langit. Ayaw gamita si Kristo nga mahimong halangdon. Tanawa karon nagsigig tukod sila og simbahan, boy. Kanang nagsigig ingon ana nga hatag mo maluwas mo. O kana si Darwin, o ako na nang isultian na ha, dili ko magukom ninyo kay gisugo lang ko sa espiritu. Ayan na mog debate. Mas maayo nga maghisgot ta sa kaluwasan, dili ta maghisgot kung asa ang simbahan. Sige taghisgot og kaluwasan, dili mo namo kami maluwas, kali mas dili mabuhi ang tao sa panlamang. Di ba, boy? Usa pag hinusol gawas sa espiritu, naana sa balaang kasulatan, kinahanglan binuhatan jud. Tama gid. Mo na nga ako karon nagasulti ninyo, dili tao ko ako ang nagsulti kaninyo, ang espiritu nagsugo na ako ninin. Kapila ba di ay ko maghilak para lang sa bangalyo po kaninyo nga monta mo doon na ako dinhi. Ay maunsa man matigi kong offer mo anhi lang na ako ring masakiton pag abot sa panahon, dili man makaantos kay bulahan man tong makasakiton kay ngano kay makasasala man ta kaniadto. Gitaktak na ako mga tiil, boy. Ako nang gihilak, gihatag man ako kung kagalingon ato sa tanan kay tulo ka tuig na ko nagsakripisyo sa na isa na lang katuig o kapin mauman ako pakigusay ganin sa balaang kasulatan. Siya ang nagsugo nako, dili tao, dili obispo, dili sa tong papa. Manang gibutang namo dito ang panagway ha. Wala nagpasabot nakigaway minimo kay gisugog ko sa espiritu niini. Siya ang gamanan, siya ang Diyos, siya ang nagsugo nako, ang espiritu sa kamatuoran. Mga nga dili ko mo bali og mga kinaya, amo po nga mga badya. Depende ninyo, dili man ko makitrukis ninyo. Kung madlok mo sa silot, dapig mo na mo. Kaya ako madlok yun ko. Kaya ang Diyos ako, si Jacob, Diyos ni Jacob, Diyos ni Abraham, o ni Moises. Dini magduhig ko aron daghan pa ang may sama ni David o sama ni Solomon. Dili ko hari, boy, dili ko tanawa gud ang akong mga barog. Karon tawanon ako, sorry lang ko, kinsa lang ang dapig nako, budool pa nako. Katong mga tao nga nakig-away nako sa una, gilibak ko sa mga pare, gilibak ko, gipakaulawan ko. Wala ko nagsuko ninyo, wala. Kay kung wala mo, wala po ko nakabalo, wala po ko nangisog. Kaysa una sige lang kong hilak para kaninyo, pero karon mangisog na ko. Kaya nga man mulaglag yun ang Diyos Amahan. Kaya nga sa una sige kong hilak para sa mga tao naglibak na kong nautan ko, nagahangyo ko sa Ginoo nga sumpayan pa ang ilang kinabuhi. Muna sa kung mao ka na anak adunay mga nasod, dinhi kaninyo man tong naghilak na po ko nga Amahan, dili sa kay ako pa ning isulti ang kamatuoran nya natuman man niyang giingon
kanang tubig sa Eucrates gisulti naman na niya. Tama. Ay naman na sa atong 7 ka daotang mga anghel. Boy, bisan si Birheng Maria musuko na siya sa mga taong laglagonon kay gigamit siya nga ang mga tao noon nga gipuy-an pagid ay ang panimay. Ana dito nagpuyo kini sa balay silang ina-ina kay kung nagpuyo ta dito mahigog maon ta, nag-alagad ta. Andam tang mohatag sa atong kaugalingon. Boy, ang Tama. templo sa Dios ang atong kasing-kasing mauna ang aka. Akong giikuan niyo magduhig ko. Kay dili mo silaop man ni ang kalibutan. Kami nga nagbakak daga nagsulat og mga vision. O sige, kamo nagingon nga dili nimo sila tanawan ninyo ang mga laing nasod karon. Makaya niyo na kung mulinog matiman ninyo ang inyong giingon nga mga karniro nga inyo man ang gipanulisan. Manulis po ni sila nanas wala ang kasulatan. Ibalik ninyo na ha. Kung maglisod na sila ang mga tao, ibalik ninyo, tagayin ninyo ng mga pagkaon kay ng mga kahi mangjud mo mga ulo. Tama gani. Kalokin ninyo ang Diyos. Sa pagkakaroon dahil ko nga panahon no ang individual lang gidayta nga magbago sa tuang kuan kinaiya kumbaga mousab gidayta nga para kay dili kita masunog sa kalayo kay ang kalibutan karon laglagom man sa kalayo Naman na sa balaang kasulatan, bisan ang akong asawa, bisan akong anak wala nagatuman sa sugo saman, dili akong anak. Ako boy, na ako'y pamilya sa tawhanon kamo, bisag pag umangkon ko kamo, bisag nagsimba mo diri, kanunay mo diri, mo nang maigo gid mo sa pulong. tama. Kumbaga, ako'y nangamahan kaninyo, dili amahan nga mapaytason, kung dili amahan nga mahigugmaan nga naman isulti gid na ako ning kamaton. Sakit lang. Sakit kayo no, mga nagwali nga mapayta sakit no, masakit ang silot sa impyerno boy. Tama gid. Parang nakagipadala na yung mga pastor gani nga gipabalik nini yaga-yagaan pa sa mga nagwali. Amot lang kung nakita ninyo ako nakita. Tama. Kung nabalhan ninyo ako nabalhan. Apan gituis man kini sa mga tao wala alam mag mo nang dagan kay karon ang nagsulat og mga libro. Hago-hago lang mo anak. Wala man na sa balaang kasulatan. Sige mo buhat og pulpito balaod gawa sa balaod sa Dios. Oh, katabang sa simbahan sulat ni San Pablo sa kay Timoteo. Tama. Basahan niyo na. Dili siya ang mubalik. Ang espiritu ipadala sama kay Juan. Magduhig sa pinagi sa espiritu. Dili po si Kristo ang magduhig. Dili nagpakamatay na sa isa lang sa mamatay kaysa po sa mabanaw. Basta balikon ko, subscribe niyo Espirituhan ng Gasa para ka na sa kaluwasan. Dili para na ako, para ninyong tanong. Ay kung para na ako. Kamo pa mga dato, kung igmat lang mo, pwede nang yapon. Kung mahatag mo din, ihatag na ko madto sa uban. Natanawan ninyo si kanang sa kadato. Sige magtipon og bandi. Musilaom lang manglak ng mga bangko. Wala na. Ayaw magtuo sa mga tao nagsigig palakpak. Ayaw magtuo sa mga tao nagsaad ninyo. Ayaw magtuo sa tao nga ingan kaon na mo ani. Naanak sa wala ang kasulatan. Pag po nangawali ana, pangayo po mo pasaylo. Pangayo po mo pasaylo sa Ginoo niya. Pasama gud ni Pablo sa una. Di sa ulam na sa Pablo no mamamatay tao. Kato pa ang mga pare kanang po namamatay sa pulong sa Dios. Balik gud. Mas bulahan mo kung mapariha lang mo ni Josue. Si Josue ang tabang sa ang sanga. Wala mo may katungod sa kalibutan kaya ang katungod si Kristo ang tinuod nga Pangulong pare. Tama. Siya, nagtuwa mo nalipay ko ani. Wala, gusto mo dalani ko. Nayatag na ko ninyo. Tanawag ko, nimbiyan ako sa akong pagkatawanan. Nicole, daghang mugod kay nangutana sa kuha ko nga nangutana sila kung sikin sabo daw ka sa bagid ang imuhang katungod sa kalibutan nga nagasulti man kanini nga nagid sa balaang kasulatan kapag nagasulti ka sa kamaturan ba o nagabutyag ka sa mga tinago ni Papa Jesus ni Kristo dili man daw ka kumbaga pari o pastor asa ba nagikan imong katungod ko Boy, kanang mga pulo nga boy, gidawat na ko ang espiritu, dili kalipay, kung dili kagulanan ako. Kung kinsa ko, basahan niyo na sa balaang kasulatan. Sa ako ang ihatag niya ang katungod, autoridad sa balaang kasulatan. John 16, basahan niyo na. Naapod sa Mateo. Manang dili ko mobali og mga hiwit nga mga kinaiya. Ang gusto lang nako. Dili po ko mo pa suga ang mga pagtuon. Siya ang nagpilit ako po. Dili ako nagpilit kanya. Makasakitan kay ko pag-ayo sa mga tao. Palagbato, nagdagingan ako.
naluoy po ko nila. Naluoy po ka nila. Siya ang maghimala, siya ang magpili, dili ang tao ang magpili sa ilang piliyon. Kaya mga pare, pinili man sila sa mga pare, naaman sila agalon. Mao na nga, ang ilang agalon, ang duha ilang agalon, ang isa ilang higugmaon, kay asa gani ang bahan dito, ako ng ilang kasing-kasing. Sa ko apoy, gibiyaan ako, kanatanan.